Boom chakalaka laka, boom chakalaka laka, boom chakalaka laka, boom chakalaka. Hallelujah. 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 Sinong sawa? Sinong galit? Sumigaw. Kan man tani mo hubag-hubag. May problema nimo. Lingko. Ako mama ba? Ano man? Nangita na sa aking kapatid. Kita ka no. Among gi-research dire. Kita bitaw ka o. Amo nang gipangita, gikuan na namo sa kandila. Unsa ka man diha? Sinjay ko na Lingko ha. Sa punggong ako mangod na Lingko. Sinangga kita sa mama. Saan man. Nawa man siya na. May pinangga juga ito na ako na. Normal to na eh. Grabe ka pinangga dito na ako na eh. Mangod na eh. Sa akong nino eh. Time sa. Akong kandila nawala. Diin man ka to. Kita ka sa akong kandila. Yeah! Ang sulo na ulit. Ano imo man ang gikaon? O pa may kanon? Pagulap mo ulit. Masali kong baba. Ba, kasayloa lang ko. Sa mangguling bata agon mangurat manggudne. Na, mahurat na nimo. Asul. Ningko. Oh, Kita ko na nung mangod na Ningko eh. Luwi ka sa akin. ay kabala ka dong. Amo na nang research riyo, tanawa na oh. Amo nang research. Ha? Kabala ka diha. Mao na mong Google? Oh, mauni ang Google dong. Ana man guni siya dong. Paminaw. Taunang panahon dong, wala pa uso ang cellphone, wala pa gadget sa unang panahon. Kani mananambal me, mao na among gamiton pagpangita sa mga gikuha sa dilingon ato, sa mga babarang. Sa bisag unsa pang klase nga mawala, mao na among gamiton. Nika na mo Ningko ha? Oh, simple. Ginimik mo ka sa humba? Simple dong. Powerful kay ka. Mao na yung mga technique niya. Makita na nato imong manghod. Sige na. Ang letter. Taguan na dik-adik ganing bata ginoy na ipupuro. Gunod bukog nga gilerungan. Dara, way mo isaw. Way mo lubog. Nakita na nako ang imong manghod. Taguan sa mambabarang. Ulo. Kita ka ni? Kani siya diri. Niagi sila diri. O kani diring dapita, nihapit sila. Sapa ni kani. Oh! Ah, sapa kini. Niagi sila o diri sila nagpuyo dapita. No, wagi pa dito sa Ningko. O kinahanglan ato tani sa sapa. Kay mamukot man to ang mambabarang. Nya mangayag sa dito siya. O mao na. Sige, pangandam na mo. Ah, kainit! Okay, mag-start na ba? Saan yung mga ibuhat? Akong gibarang! O dahil na ibang. Atong basayawon og katong ay, and I'm going to butterfly. Ayun na patok. Kinsam din yung mga ibarang. Akong crush. Ano ko kuha sa akong service? Kaya manglakaw ang duha. Uy ko ha. Sun strip ta ha. Katong ay, and I'm going to butterfly. Pwede 20. Bang! Pwede ka 20? Uyog ko. Apelitis mo ko ni mo. Tara na. Ay, and I'm going to butterfly. Palipong ko sa daan. Sana manglakaw na ta, kaya ito na itong pangitaon. Tay sa ano yung ko. Nawawan na sige ng mga apprentice lagi. Nagbubuhan to, inkanto to. Ako nga apprentice, no? Powerful sa to siya. Naingon man siya, nanangid man siya, na siya ka dito. So, akong gipatelefon.
Grabe, telepod na ko sa. Yes, inana taka powerful. Powerful dito yun. O gani mo na mga technique niya. Sige, manglakaw na ta. Kay si Ragsoy, Mangot sa akin. abangot sa iyo at pagitaon si Vincent. Sige na. Manglakaw na tayo. Ano sa pa? Bisa. Lihok akong radar. Huwag na ikasunod. Hindi Wala maaari. agad. Wala. Hindi pa dayon ta. Yung sa mata. Minaw na ko na po yung sunod. Murag ilamat ta nila. Tungod din siya katong mambagparang. Mao lagi. Kita na si Manako. Sunod ako ha? Kinsa ka? Kinsa ka? Kuya gani mo na eh. Nga naman? Ano? Para mo ako mananamban. Unsa? Mambabarang? Oh. Mambabarang ka? Gusto nila ba ito sa sapa? Ang bata ka ha? Kali! Ayun lang kay Maloy ta. Tulog ka papi, Brad. Ganahan man siya mo kuyog. Ganahan gyud siya mapriyan mo. Sige atong pakuyogon. Sige na ato na ta. Ni tayo. Paminaw na ko diri ni. Kay nakita sa akong GPS. Sure ka na ko? How did you know? Imo naman nagsulti sa part 1. Oo, di ay. Sige na. Nariya sa tumatubok kanila. Ugawa na guni mo na ko. Bahog tae. Kay bawo ko nga naa sila diri. Diri sila nagkagabihan. Kabang ka ko. Sure ka na ko? Sure ko ana. Kay basa ang tubig. Nya na ko. Usaw mo tubag ko si Butoy. Ay kabalaka. Diri na to sila mo agi kaya pumabalik ato. Kay ang katong mamabarang mga yagay katong ubas. Ang katong iyang kauban manuay katong baki. Manguha tong baki diha sa sapa. Mubalik ato sila diri kay Manu. Paaboto na to. Yo, turo sila nanguman. Ni anapon mi. Barangan, iuli na ng aking kapatid. Kikipagita na siya sa akong mama. Gipangita para sugoon. Kung gusto kang mabuhi pa ka, iuli na si Ragsoy ay si Butoy. Di ko to iuli si Otoy. Kay Watoy polo sa katilingban. May noon. Nga na nang. Kumainga na ka. Ayaw, hindi na ba ko magpaana? Tapos kag babatawhan na ka. Imuon kag iro. Spectral Pasni. May mong iro. Sir, Sabog manggod. Iyak ko biyansa. sabog mong sagod. Sorry, sir. Sorry ka. Mongkong Gelsa, kan medyo mamabaranga. Mani hinungdan. Ano? Painter. Karon, kubaos na. Kami na sad. Kay ko. Kamari ka ba, ha? Kamisan. Malakas na.